Nanggabi na usab mga higalaan nga na usab kita sa atong tulmanon ang kamatuoran. Ngayo ako og dispensa tungod kay taud-taud usab ako nga wala makahatag sa mga pagtulunan tungod sa mga kakulian na kitay problema sa atong pananaw o nag undergo isa kita og treatment. So karon arang-arang na kaya na makabasa na kita og tinaw. So resume na isab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. So dili kita magalangan, magaampo usa kita. Ang atong pagatun-an karon sa unang semana sa 2025 sa January ato kini pagauluhan og ang unang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. The early Christian church nga gitukod ni Lord Jesus Christ. Dinhi nga mga bersikulo atong tun-an ug mahibal-an ang unang katudloanan sa unang panahon sa anaa pa si Lord Jesus Christ sa kalibutan ug na nagpanangyaw ug ang kamatuoran mahitungod sa iyang pagpanangyaw. Kini atong basahon sumala kini sa gisulat sa Biblia diha sa libro sa mga buhat or Acts. Sa dili pa nato kini basahon nga teksto, atong basahon ang Luke chapter 3 verse 23. So katong adunay Biblia palihog kog abre og subay kanako. Atong basahon, and Jesus himself began to be about 30 years of age, being as was supposed the son of Joseph, which was the son of Heli. Si Ginoong Hesukristo nagsugod sa iyang ministry sa dihang anaa na siya sa pangidaron nga 30 anyos o 30 years old. Ang atong pagatukyon karong gabi una mao ang panghitabo diha sa Biblia ug atong itandi sa aktual nga panghitabo nga nahisulat sa kasaysayan sa atong kalibutan, especially sa kasaysayan sa Israel. Aron atong mapamatud-an nga ang kabuhatan sa tawo ug ubang mga magtutudlo usa gayud kadakong sayop ug dili mao ang katuyuan sa Ginoo alang sa iyang katawhan. Una, atong basahon ang Acts chapter 13 verse 39 paingon sa 44. Verse 39, and by him all that believe are justified from all things, from which you could not be justified by the law of Moses. Verse 40, beware therefore lest that come upon you which is spoken of in the prophets. Verse 41, behold, you despisers, and wonder and perish, for I work in your days, and a work which you shall in no wise believe, though a man declare it unto you. So sa verse 42, and when the Jews were gone out of this synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. 43, now when the congregation was broken up, many of the Jews and religious proselytes followed Paul and Barnabas, who, speaking to them, persuaded them to continue
in the grace of God. And verse 44, and the next Sabbath day came almost the whole city together to hear the word of God. Sa tibuok syudad, naminaw sa pulong sa Ginoo diha sa adlaw ipapahulay nga mauang Sabbath day. Ang verse 39 nagapasabot kini nga ang pagtuo diha kang Hesukristo maoy makahatag kanato sa justification or kanang gitawag nga gipawalang sala sa tanang mga nahimong salaod. Tungod kay adunay nagtubos o miako sa iyang mga sala nga mao si Ginoong Hesukristo. Diin sukwahi kini sa balaod ni Moses. Tungod kay ang balaod nga iyang gisulat dili kini makahatag og justification. Tungod kay adunay nakalatid nga paghalad sa dugo sa mananap ug base sa matang sa sala nga nahimo. Kumbaga usa kini ka case to case basis. Kung unsay imong sala, butang talang nakasala ka sa pagpanapaw, anaay corresponding nga punishment. Tungod kay balaod man gud siya. So kung unsay iyang himong sala, naagyoy tugbang niini nga silot. Apan ang kang Lord Jesus Christ nga pag-justify dili na kana ingon nga pilion pa unsay imong nahimo sala. Tanan na kani nga sala nga nahimo sa tao, justified na siya pinaagi sa mahal nga dugo ni Jesus Christ dito sa cross. Ang paghalad sa dugo sa mananap isip katubsanan sa mga sala base sa balaod ni Moses, dili kini siya maka-justify sa tanang mga sala. Tungod kay dili sama sa atong Ginoo nga iya nang gipas-an ang tanan. Ang dugo sa mananap gipili lang kung unsa ang angay ani nga salaod. Unsa nga matang sa paghalad, unsay buhaton, unsay mga proseso. Inana ang balaod ni Moses. Kumbaga naana siya corresponding bitaw nga paghimo sa punishment na corresponding nga ipataw nga tugbang. Dili ka i-justify, walay justification niana sa balaod tungod kay silot gayod, dili justification. Okay. Apan ang dugo ni Ginoong Hesukristo igo na alang sa katubsanan sa tanang sala nga nahimo sa tao. Mutuo lamang siya. Mutuo. Pagtuo or faith. Atong basahon ang Hebrews chapter 1 verse 1 or Hebrews chapter 11 verse 1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kumbaga pagtuo ba nga nagtuo ka sa usa ka imong gilauman ug kana nga pagtuo makita ang ebidensya dia kanimo. Ang pagtuo nga giingon yala igsoon adunay substance, adunay makita, kumbaga nay mahuwiran bitaw nga ebidensya, dili lang bitaw nga lip service sa tama sa istorya. So inana ang pagtuo nga matuod. So busa ang unang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo mao ang true witnesses. Sila ang unang mituo ug misunod sa katudloanan ni Jesus Christ.
Katong mga unang followers gid ni Jesus Christ, mga Hudiyo gayud, mga Christians nga mga Hudiyo. So naapoy mga Hintil. Gipakita diri nga kinis nga mga Hudiyo nagatuo gayud kinis lakang Ginoong Hesukristo, nagtuman sa kabubuton sa Amahan. So sila na nagpanudlo uban ni Jesus Christ. So gikan sa bersikulo 42 paingon sa 44 sa maong libro sa Acts chapter 13, mismo si Ginoong Hesukristo ug ang iyang mga tinunan nagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa adlaw papahulay nga mao ang Sabbath day, ug dili kini ikalimod ug labi pa nga dili angay lalison. So makita mo gud nato ano nga basta kini na nga isyu lalisonon gid kaayo, dili siya angay lalison tungod kay makita nato nga mismo si Lord Jesus nanudlo niini. Sa kadugay na nako sa pagtuo wala gayud bisan unsa ka bisag usa ka magtutudlo o pastor ang mitudlo niini nga bahin sa libro sa Acts. Wala ni sukad gitudlo tungod kay likayan kini nga mga pagtulunan kay magubot man daghan man kaay maglalis. So sa tanan nga nagaingon nga usa siya ka Christian apan wala magsimba sa Ginoo sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabbath day, fake news lamang kana, scam lamang kana tungod kay may lang sa istorya nga kana bang maingon dayon nga ay Christian ko kuan ko natinud-anon ko sa Ginoo, pero kung ingnon nimo nga ang Ginoo ang iyang kabubuton mao ang tawo mo tamod gayud sa adlaw ipapahuway, wala na dayon, kuan na dayon, lalis na dayon. So fake news na siya, scam ra na ilang mga istorya. Ang unang mga tumutuo ni Jesus Christ mga Hudiyo, ila gayud kining gituman apan aduna usab mga Hintil nga nagatuo usab tumadumduman no sa paglatas dito sa pulang dagat. Dili lamang katawhan ni Israel ang nilatas sa pulang dagat, apan uban ang mga Hintil, a mixed multitude. Kung ang unang simbahan nga gitugkod ni Hesukristo nagatuman man sa iyang mando nga magsimba sa adlaw ipapahulay ug gitawag sila nga mga early Christians, ngano wala man kini mapadayon sa nagsunod nga generation. Bisan ang mismo nga katawan sa Ginoo misukuhi naman sa ilang adlaw nga gitamod nga mao ang Sabbath day. Ang mando sa Ginoo nga itudlo kini sa tibuok henerasyon. Itudlo gikan sa amahan ngadto sa kaapu-apuhan hantod sa kaliwatan. Muni ang gitudlo ni Ginoong Hesukristo o sa Dios Amahan o gipadayon kini ni Lord Jesus Christ nga mismo siya ang nagpanudlo. Apan nganong wala man kini napadayon, nganong ni sanay naman hinoon ang sayop nga pagpanudlo. Atong susihon ang kasaysayan sa nasod sa Israel sa dihang giatake sila sa panahon sa unang templo nga gitukod ni King Solomon hangtod sa ilang pagkatag sa tibuok kalibutan. Mao kini ang kasaysayan sa pagkahimong captives sa nasod sa Israel sa wala pa nila maangkon pagbalik ang yutang gisaad sa Ginoo kanila. Ang Israel sa unang panahon gilangkuban sa duha ka kingdom, ang Northern Kingdom o Southern Kingdom. Ang Northern Kingdom gilangkuban sa 10 ka tribes of Israel. Ug ang Southern Kingdom gilangkuban usab sa tribo ni Judah o Benjamin. Kauban usab ang tribo ni Levi. Ang pagkabahin sa Israel tungod
kini sa nahimong sala ni King Solomon sa Ginoo. So makita na to sa history no sa ang mga tao ni kuan sila ni alasa sila, ni revolt sila against kang Solomon ug sa iyang anak nga nagsunod sa iya si Rehoboam. Tungod kay nagpataw sila og dagko kaayo nga taxes. Ug ato ganing una-unahon karon sa karon nga samtangan mas grabe po ang ato diri na atong people sana mga rally peace rally. So inana ang nitabo gyapon sa una, nagyapon nag-revolt sa leadership ni Solomon tungod nga na sumo kini ang istorya, ang history nganong nawala sa passing ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, nganong wala na padayon ang pagtamud sa adlaw ig papahulay. So ato makita no sa 721 BC ang Assyrians miatake sa Northern Kingdom of Israel ug nahimong dinakpan dinhi ang Northern Kingdom. Nagsugod ang pagkawala o pagkatibulaag sa 10 ka tribo sa Israel. Ang ilang giterm diri is pagkawala o pagkatibulaag. Siguro pagkatibulaag lang kay wala man gid sila nawala. Nagkabuwag-buwag lang sila niya. Na ay famous kayo nga archaeologist, iya na ning na-locate ang tanang 10 ka tribo. Na-locate na ni archaeologist nga Simka Yakobovich. So kini sila 10 ka tribo hantod karon makita nimo nga nagtamod gyud sila sa adlaw igpapahulay. So wala kay ni sila kumbaga wala kaayo ni sila na nasakit lugar, nagkatibulag man sila, nakaadto man sa laing-laing lugar, pero naagi sila sa mga minority. Pobre gayod, uban katong mga kaliwat na sa Ethiopia, mga falasya na tribo, pero padayon sila nagtamod sa gimando sa Ginoo. So sila ang nagkatibulaag ang Northern Kingdom sa pag-atake sa Assyrians nga maoy miguba sa First Temple. Giguba ni sa mga Assyrians. Ang Southern Kingdom nagpabilin sa Jerusalem hantod sa 587 BC. Southern Kingdom mo nigi dumalaan ni Judah. Diin giatake sila sa Babylonia ug naitsapwira sila ngadto sa Babylonia ug bibiya sa Jerusalem. Kining Babylonia mao kini karon ang modern day Iraq. So makita nato no nga Babylonia mo maning katong gidumala ni Nebuchadnezzar. Musad kini ang panahon nga si Prophet Jeremiah gitawag sa Ginoo o sa permiro nag-iskapo pa siya kay dili lagi sa gusto mahimong kanang ipili sa Ginoo nga mahimong propeta apan wa gid siya ka iskapo mo nang wala na minyo si Jeremiah kay kanang didto gid siya na focus gid siya ang Ginoo gid mo dumala sa iyang kinabuhi nahimo siyang propeta niini nga panahon na during the Babylonian captivity year 587 BC. So sa 539 BC human sa atake sa Babylonia sa Israel or sa Southern Kingdom, tuwa na sila, na-exile na sila, tuwa na sila dito sa Babylon. Sa 539 BC, si King Cyrus of Persia, kining Persia sa unang panahon, o karon mauna ni ang modern day Iran. So Persia.
Muni karon ang Iran ka muning mortal enemy po ni sa Israel no sa kamulong gira karon. Kung matingala ka grabe gid ang Ginoo. So sa 539 BC si Cyrus the Great mipildi sa Babylonia og gilibog sa Ginoo ang una-una ni King Cyrus. Og naghimo siya og decree nga ipapauli ang mga dinakpan nga tribo ni Juda ug mga kauban niini balik sa Jerusalem ug tukuron ang ikaduhang templo. Kay unang templo giguba man sa mga Assyrians, ubos sa mando ni King Cyrus gisugdan ug tukod ang ikaduhang templo ubos sa pagdumala ni Nehemiah. So famous kay ni nga ngalan nga Nehemiah kay bisan sa atong arta no nani acronym nila sa ilang kuan opisina kining Nehemiah. Naani siya ibot pasabot sa ila. Gikot nila ang Bible gyapon ani. So natapos ang ikaduhang templo ubos sa pamanuan ni King Darius nga mo'y nagsunod kang King Cyrus of Persia ug nahuman ug gidedikar kini nila sa katawan sa Ginoo sa tuig 517 BC sa panahon ni Darius the King. Ug ang nagsunod niya na si Darius the King of Persia gibuntog usab siya ni Alexander the Great sa Greece. So Alexander the Great defeated Darius, the king of Persia, in 333 BC. Judah was under the control of the Ptolemies, worshipping many gods after the death of Alexander the Great. Seleucid King Antiochus III succeeded in pushing the Ptolemies out of Judah. So kining mga nag sa pagkamatay ni Alexander the Great adunay mipuli nga maoy nagtuklod sa mga Hudiyo sa pag-worship o nagkalain-lain nga mga Diyos-Diyos. Diya nagsugod gayud ang kanabang idol worshiping. Musalay mahimo kay kuan man, mga dinakpan man sila, mga ubos man sila sa pagmando. The Seleucid king of Antiochus required the Jews to worship Greek gods and goddesses. Many Jews refused to give up their religion. A priest named Judas Maccabeus, a son of a Jewish priest, led the fight against the Seleucids. So kini siya nga Jewish priest. Posible usa kini siya sa mga bata sa una ipang-kidnap o gipadako ngadto sa mga kumbento ug hantod nga nanagko sila na brainwash na nidako sila sa lahi nga pagtuo mo kini karon nga adunay usa ka pare nga adunay anak maoy namuno sa pakig-away against atong mga Seleucids. Tungod kay nasayod sila nga dili sila angay mag-worship sa mga Diyos-Diyos. Roman General Pompey overthrown the Seleucids in 63 BC. So, anakuan kato sila no kato nga ilang nagian din sila nahimong ulipon sa pag silbi sa mga Diyos-Diyos na nakuan kato na tapos sa gayud og si General Pompey o sa Romano ang nibuntog kanila. Julius Caesar destroyed the Romans in 49 BC. So, pagkahuman niadto si Julius Caesar na usab ang sikat kay
kuan man. Lain man sa unang panahon kinsay mga gamhanan. Mao man dayon mo kuan dayon mo mangulo. So human ni Julius Caesar, si Caesar Augustus na also known as Octavian, was the first emperor of ancient Rome. Augustus Caesar came to power after the assassination of Julius Caesar in 44 BCE. He reigned from 63 to 44 AD. Dinhi nga panahon sa pagdumala ni Caesar Augustus, natawo si Lord Jesus Christ. Mao ni siyang panahon nga nagpasaka og balaod si Julius Caesar nga ang tanan tawo magparehistro. Og mo katong panahon nga si Mary nagburos man siya, mga nakay na mo to nagparehistro sila. Banan siya ni si ambana si Joseph. Mo katong panahon nga wala na bakante nga room ilang makatulgan, didto sila nakapaingon sa sibsibanan. So dito na anak si Lord Jesus Christ. Muni nga panahon. Sa pagsugod ni Jesus Christ sa iyang ministry, gituman niya ang kabubuton sa amahan. O ang pulong sa amahan nga gisulat diha sa 2 tablets of stone, gipanudlo kini ni Jesus Christ. Bisan ang pagtamod sa Sabat, si Jesus Christ na mismo ang miadto sa mga sinagoga sa adlawng papahulay. Timaan kini nga angay gayud kini tumanon kay si Jesus Christ mismo nga atong Ginoo nagahulat diya sa mga sinagoga aron matudloan ng iyang mga katawhan. Walay misupak nini tungod kay ang mga unang mga sumusunod ni Kristo nasayod man nga ang Sabbath day maoy adlaw sa Ginoo. Apan human sa kamatayon ni Jesus Christ o human sa iyang pagkayab ngadto sa langit, didto na nagsugod ang ilang pagkatibulaag. Ilabi na sa dihang ubos na sila sa pagdumala ni Pope Constantine. Usa ka Catholic priest na nimuyo sila ang mga Hudiyo nga mga Christians. Atong balikon, kini nga mga Hudiyo, Christians kini sila. Kauban ang mga Hintil. Padayon sila sa pagsimba sa adlong igpapahulay o Sabat day, hantod nga si Pope Constantine may pakanaog og balaod ni adtong March 7, year 321 nga ang adlong Domingo maoy adlong igpapahulay agig pagyukbo sa adlaw sun. Usa kini kapagano nga pagtuo tungod kay nagaingon ang Ginoo nga siya lamang ang angay yukbuan og simbahon. Padayon paghapon sila sa ilang kagawasan nga mga Hudiyo ug tanang sumusunod ni Kristo sa pagsimba sa adlong Sabado o Sabbath day. Hantod miabot ang panahon nga mipakanaog na usab si Pope Constantine og usa ka higpit kaayo nga balaod nga kung kinsa katong dili mo simba sa adlong Domingo pagapat yun. Mauna kini nga panahon nga wala na mulungtad ang mga katawhan sa Ginoo. Daghan kanila milakaw ngadto sa lain-lain nga dapit ug nasod ug padayon sa ilang pagsimba ug pagtuman sa mando sa Ginoo. Asa nga dapit man sila mapadpad. Apan dili ang tanan nakapadayon sa pagtamod sa adlaw gitakda sa Ginoo. Tungod kay ang uban na impluwensyahan sa lain-laing pagtuo ug ang uban nga minyo sa nausab sa ilang mga kapikas nga lahi usab og pagtuo. Samara kini sa istorya sa
akong ginikanan. Ato akong lolo, wala may kasayod sabay relihiyon adto. Pero ang ako lang natiman-an, makamata lang mi sayos kabuntagon mga alas 5 kay dako kadto siyang tingog, magampo gito sa permi, Bible gito permi. Wala sad mi nakakita nga nagsimba to siya sa unsa nga katoliko nga simbahan. Nga ako ding amahan tungod kay nidako sila sa pagtuo nga Biblia gayod, naminyo siya sa akong mama. Akong mama kay grabe man kaay ka katoliko, kay leader po sa pag rosaryo. So pagkaminyo nila, sabot sila karong Domingo simba sila sa kuan katoliko. Savior man to si akong papa, simba sila Savior. Sunod na sa Domingo sa akong papa na sad nagasimbahan. Puli-puli hantod nga ang akong papa maoy nadala sa Catholicism. Siya ang ni murag nadala gayud siya sa pagtuo nga gasimbag Dios apan tinawag man gayud sa Ginoo, nakabalik ra gayud ang Ginoo ang akong amahan ngadto sa tiilan sa Ginoo og nangalagad. So kung ikaw anak ka gayud sa Ginoo, bisan man tuod og napahilayo ka na, taas-taas po ang pisi sa Ginoo apan makabalik ra gayud kay siya man ang nagahawid niya na nga pisi. So bulahan kaayo kita karon mga igsoon gala, kay walay hulga sa atong kinabuhi sa pagtuman sa kabubot-on sa Ginoo. Sa panahon sa Spanish Inquisition, lain ka to kaayo kay grabe kaayo ka istrikto. Ang mga Hudiyo ug mga katawhan sa Ginoo, kung mahibaluan nga nagasimba sila sa adlawng Sabado, sunugon nga buhi, putlan og ulo og nagkailain-lain nga matang sa silot ang ilang dangatan. So libre karon ang pagtuman, dili pre sa unang magtago-tago. Ang ubang mga Hudiyo sa una nga mga Christians, gatago sila para dili sila madudahan, simba sila sa kahit naman lagi balaod, simba sila karon. Pero anong Sabado nagsimba na gayud sila sa Ginoo. Ila nagisimba mga Hudiyo kani sila apan believer kani sila ni Christ, apan tungod lagi sa hadla or hulga sa ilang kinabuhi, kaduha sila mo simba, gatago sila bisan gani sa pag-circumcise sa ilang anak, tago sila tungod kay mahibal-an ka nga i-circumcise ang imong anak, suspitsahan dayon nga Hudiyo, automatic ka na dayon, lista ka na kay apil ka sa listahan sa mga kanang i-execute. So bulahan kaayo karon panahon na mga igsuon kay kuan karon libre ang pagtuman, walay sagol nga kanang kahadlok. Hinoon lahi inoon karon, kay was gani mo tuman kas kabubuton sa Ginoo, gibakaon ka na rin mo kauban simbahan, dauton ka na dayon nga dento nga awa na nagkibag na awa na. So manawi pang Old Testament man iya ang mga tawo na nagakomentaryo ay nana, wagin sila nasayod unsay kamatuoran kay tandok litik raman siya sa unsay isulti sa uban nga nagtuman na po sa mga canned goods nga mga tinudloan, canned goods gani nga abang nangabatian ra, wala na bitaw nagtuki-tuki. So hayahay karon dili sa pareha sa unang panahon tungod kay dili ang atong kinabuhi mabutang sa peligro. Apan wala kini igsapayan sa panahon sa unang mga katuigan, diin ang atong mga kaigsuonan, mga kalululuhan, mga kaliwatan. Bahala sila pamatyo sila, dili igsapayan tungod og alang sa ilang pagtuo. Kita nimo nung
sa next nato nga mga lesson nagita ipakita nga mga videos kuan gini siya mga documentary nga kana bang makaingon ka grabe man ka sa unang panahon na bang wala gi pasaylo gyud na kani karon sa atong kahimtang karon maglalis ra mo sa imong banad dia libakon ka lang sa imong kauban dia sa pagtuo sa urang panahon nga wala ka pa nakatuman sa mando sa Ginoo pasagdi ra na sila ako bitaw ay sus sagab di man ato gay please ang tao Ginoo man ang ato so sagad na sila dia kay kabul man ang Ginoo kung kinsa gyud ang nagtuman so ang unang mga tao nga gitahan ang ilang kinabuhi mao kana o maukad to ang tinuod nga pagtuo higala busa ayaw kahadlok pagtuman sa kabubuton sa Ginoo ayaw kahadloki ang sikinsa nga anaa sa sayop nga pagtulunan tungod kay wala malipay ang Ginoo sa ilang pagpabuta-buta o pabungol-bungol isod kaayo na siya nga kana bang maguna ang imong kahadlok maguna ang unsay imong mingon sa nila ikasulti sa uban sa una lang ni asawa ra ba ko sa pastor well may mas gihugman nimo ang Ginoo ang imong bana natural ang Ginoo gyud dili man ni sa pagkuan pero ang atong pagpuyo ding kalibutan na tungod na kay aduna kitay Ginoo nga angay nato simbahon usa ka ba ka Christian higala Christian nga nagatuman sa kamanduan sa Ginoo tawagon kita nga Christian kung kita sunod kang Jesus Christ sumusunod ni Jesus Christ o usa ka ba ka Constantinian nga sumusunod ni Pope Constantine ingon ng Ginoo I am the Lord that is my name and I will not share my glory with another so mo kana siya mga igsoon usa ba ikaw ka Constantinian mahadlok ikaw mo talikod tungod kay mahadlok ka ni Constantine dili sa Ginoo ana ara kanimo igsoon higala ang desisyon so mo kana atong giton the early Christian church were Sabbath keepers the early Christian church were established by Jesus Christ the early Christian church followed Jesus so unsa pa may pangitaon unsa pa may lalison tungod kay nagsulti ang sikat kaayo nga magwawali nga mo kana wala na giwala na kana ay tuohi ang Ginoo tungod kay sa iyang pagbalik dili mo tindog kana nga mga rason nga moingon ikaw Ginoo ako nangalagad kanimo apan wala ka nagtuman busa higala ampuy gayod nga ikaw maka kabut gayud ikaw sa usa ka desisyon sa pagtuman sa Ginoo sa sunod natong pagtuki hisgot gayud kita nga aduna gayud kita mga ebidensya istorya sa Bible o ang mga ebidensya diha sa atong history kining atong gituki nga history mahitungod sa istorya sa Israel nakalatid kini sa atong world record world history so aduna kani ebidensya so dili kini siya ingon nga nagtumok-tumok kita so sa sunod natong pagtuon usag gihapon kini ka mabulokon nga mga topic nga ato paghisgutan wala man kana mga higala o salamat kayo sa inyong pagpamati o pagtan-aw niini nga atong gitunan daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan
God bless us all.